Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Kati Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pit sa 28 na kini mahigala sa bulan sa Agosto tuig 2026. So kumusta na mahigala? Hiraot ko nga naa kamong tanan sa kapisikay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala tanan, wala mag-away sa bana o asawa, wala ko may igbalaya Tres Norico, wala naarap po soda na o sa mga yung soda din na, no? So kumusta naman, no? Alang na antong mga high blood, dahala ay sige ka og karning baboy, no? Kanang karning baboy labi na gayod ka na mahumba, no? Ingon na, no? Pero saan po rin humba may higala nga wala po lami, akabalo mo paborito nga nako na. So, paborito kay nako ng sudana po na nga high blood ron po ko, so na nga maglikay na lamang, no? Ana, no? So nya ka usahay kuan lagi doon ay niingon nga sa manang inyong pagkaon, i-control po ninyo na inyong pagkaon, ana, no? Ang tubag nako ay control naman ni dahan. Wala. Gikontrol na namo dili wala ningon nga gikontrol na mo ang pagkaon mo sugot mo sa dili gikontrol na daan kay mahal pa ya po kayong sudan daw na. So control lang daan dili na ingon nga kapasagan ta kaon kay bali pa po mahal. So na, no, so wala problema na may ingon na i-control lang yun na inyong kaon. Ay wala na may nagkontrol na daan ang nagkontrol namin sa pagkaon kay bali pa yung mahal. Nala, no, may muto na ka na itong tanan mga igala na kinaot ko nga na kitang tanan sa kapiskay sa pang lawas. Pero arin na tayo igala sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang ato ang Saint of the Day karon wala lain kung dili ang usa sa mga ilado kayo. No, nga patron, ang patron sa Bakong Negros Oriental nga mao si San Agustin sa Hepo. Ayan, no? Nga patron po ni sa Suba, namo Dalas Manuyod, no? Doon na po may barangay diri nga Suba nga ang ilang patron maupod si San Agustin. Ayan, doon na po patron barangay diri nga ang ilang patron mao si San Agustin ang kagihayan sitio na sa Lamugong. Hala, no? May munto na kanatong tanan. Of course, ato dahil nga pangayoon karon nga pagampo ni San Agustin sa Hepo nga magbalapuson kining atong katikisim karon. Ayan, no? Hala, no? Ari na tawang higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Simbahanon mga higala, Catholic educators urge restraint after Ateneo de Zamboanga shooting. No? Buti pa sabot mga higala nga kini bang daghang kay mga comments ba nga murag makapawala na hinuon sa kinibitaw murag dili na noon na to masabtan ang pangitabo kay daghang kay mga komentaryo mao kini mao kana, no? So muna nga ang mga kanagkuan sa Ateneo di Zamboanga ingon sila nga kung mahimo dili lang kahit magpasagad po ng komentaryo kay mura o murag na kuan na hinuon ka na nga murag na hinuon na matud pa na kinawala na hinuon ang pagsaulog sa kasubo, no, sa pamilya ana, no? Balita mga higala gikan sa Vatican padayon karon ang panawagan sa atong talahuron nga Santo Papa nga unta i-preserba gyud nato ang musical heritage, no? Kay doon naman gud tay mga kanta bitaw nga kana bang itudlo pa nato sukan pa sa kana bitaw sukan pa kaniadto ya karon wala na kanta, no? Okay nga naman ni ana ini mga binago kay mga kanta mo kanta kaya pud tay pangalangsa kay mga gwapo ba ya ang mga kanta po nato mga musical heritage nato, no? Sayong lang nato kanta pod, no? Dili lang po ingon nga kanta kikanta ra nya wala nang kadimao. Okay, no, so mong kanto mga gala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagat.
Pinarita may gala sa atong saint of the day. Of course, ang atong sako na ginaingon, ang atong santo karon mao si San Agustin. So muna nga happy birthday sa tanan nga mga nangalan og Agustin, no? So 354 siya na tao, namatay na atong 430. Dako yung edad po, no? Mga 70 kapin, 80, no? Ingon niya na, no? O niya, dili kani sa originally gyud nga Katoliko. Pero tungod sa iya sa mga pag-ampo sa iyahang mama, si Santa Monica, na-converted kini si San Agustin ug sa Panginoon nga 33, nagpabunyag siya isip Katoliko, nahimo siya nga pare sa kaedad siya 36 ug pag-abot niya sa edad nga 41, nahimo siya usa ka obispo. Ayan, no? Unya, matud pa, sa ako na ginaingon ka ganina, wala pa ni, dili yun sa original nga Katoliko. Pero tungod lagi sa mga pag-ampo sa iyahang mama, si Santa Monica, sa mga pagpanudlo ni San Ambrosio sa Milan, o gigamanusab ang iyahang pagtuon sa scriptures na nahimo siyang Katoliko. Kani, nahimo siyang pari, o nahimo siyang usa ka obispo. Unya, sa diha nga obispo na siya, no, iyahang yun nga gipakigbatukan ang mga immorality sa iyahang panahon. Gani matud pa, he was both feared and loved. Gikahadlukan ni siya o gipilangga po sa mga tao, no? Gikahadlukan o pinalangga. Doon na may ubang nga gikahadlukan niya, dili palangga. Kini siya gikahadlukan apan palangga kayo sa mga tao. Niya providently fulfilled with the office of the prophets. Ano pa na nudlo gini siya, no? So mao kadto mahigala, no, nga tuang nga santo karong adlaw nga mao si San Ignacio dili si San Agustin. Ayan, nala, no? Pero ari na ta mahigala sa ato ang topic. Topic nato karon is Sola Scriptura, the effects and dangers. Sa ako nagitudlo kagahapon may gala, no? Ang mga epekto ug ang mga balantayan, no, nga mga pagtulunan sa sola scriptura ra gyud. No, sa ako na ginaingon kagahapon sa kanatong Katoliko, ang atong pagtulunan tulugin ni siya, no? Itawag nato og tradition of scriptures. Kaya nato ba yung mabasa sa kuang higala, no? Sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga sa taga Thessalonica, kapitulo 2 versikulo 15, matod pa diri, so then brothers, stand up to the traditions which we have taught to you either by word of mouth or by letter. Ayan, no? Sa ganito nga among gitudlo kaninyo either by word of mouth or by letter. No, matuna mo na ano nga barugi gyud ninyo ang mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa baba o susulat. No, sa tupa kun sa English pa na. So then, brothers, stand firm to the traditions which we have taught you by word of mouth or by letter. Kining by word of mouth, mao kini ang tradisyon, no? Or by letter, mao kini ang scriptures. Amen, no? So scriptura o kining gitawag nato og by word of mouth or by letter, mao kini ang gitawag nato sa in English o sa ganito may gala, either by word of mouth or by letter. Ayan, no? Sa ganito by word of mouth, mao kana ang tradition. Unya by letter, mao kana ang scriptures. Okay, klaro na na. Okay, unya ang magisterium. Doon na may atong mabasa mahigala, no? Diri sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19. Matud pa diri. Matud pa diri, what you considered bind on earth will also bound in heaven. What you considered muna, no? Kung sa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Kung sa inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Okay niya ang gitawag nato og magisterium.
Oh, klaro, no? Kay doon na may katungod sa pagtudlo. Giingnan sa Ginoo ang mga apostoles, no, matud pa niya, no? Dawatan ninyo ang Espiritu Santo, no? Kung unsa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Kung unsa inyong itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit. So ang gahom sa pagpanudlo, gitawag ka na nato sa English og magisterium. Kunya sa tradisyon matud pa sa Mateo, sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica, kapitulo 2 bersikulo 15, usa mga igsoon, barugin ninyo ang mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo. Sa ganito, pinaagi ba sa pulong mo kanang gitawag natong tradition o sa mga sinulat mo kana ang scriptures. Klaro na ha, scriptures meaning bala ang kasulatan. So nang kitang Katoliko, muna atong gibatunan nga ang tulo nato mo kini ang tulo ka mga gitawag nato og tinubdan sa atong pagtulunan. Klaro? Sa ganito, scriptures, tradition o magisterium mo ni siya, no? Pero sa mga lain doon ay mga grupo nga scriptures ra gyud sila, dili sila motuo di anang mga tradisyon kay ang ilang Biblia ra gyud. Kaya kalagmitan yun sa ilang mga pangutana dayon, moingon dayon na sila nga naagani kay itudlo, moingon dayon na sila naa ba na mabasa ba nato na sa Biblia. Ayan, no? Moingon dayon sila no? Naato ba nang mabasa sa Biblia? Ito bang yan, wala mabasa pero mo ka na gitudlo sa mga tradisyon. Sa mo na gitudlo sa gitawag na tradisyon nga atong nadawat gikan sa atong mga nahauna ka nato. Mo na giingon ni San Pablo nga either by word of mouth or by letter. Pinaagi ba sa pulong o sa sulat. Muna sila dahil. Muna nga kada sulti gyud sa mga kuan, mga laing relihiyon, mingon dahil sila naaba na'y mabasa sa Biblia. Anong nanguros man mo? Naaba na'y mabasa sa Biblia. Nga naman nga nagtahog na mo sa mga imahe. Naaba na'y mabasa sa Biblia. Yun na sila. Tinuod, wala mabasa siguro. Pero, matud pa, ang mga pagtulunan sa Katoliko, wala gyud musukwahi sa pagtulunan sa simbahan. Moingon gani kitang pagtulunan sa simbahan, scriptures, tradition and magisterium. Bisag wala siguro nato mabasa sa Biblia pero wala gidili sa Biblia. No? Wala siguro wala gidili sa Biblia pero gitugot. No, kanang gitugot nato ga udo sa mana ginaingon may gala nga no na may mabasa sa Biblia tubag ni ana wala siguro mabasa sa Biblia pero wala pod gidili sa Biblia. No? Pareha sa manguros ta. Maingon siguro dahil ni uban naaba na sa Biblia nga manguros ta. Wala. Pero maingon ta nga naaba pa mabasa sa Biblia nga dili ta papanguruson. Wa mo. Unay ginaingon nga dili kita makaingon mga higala nga ang Biblia mao ra gyud tinubdan sa pagtulunan nato. Pero sure kita nga ang tanan natong pagtulunan nga naa sa Katolikong simbahan wala gyud na musukwahi sa gitudlo sa Biblia. Okay, wa may gidili. No, wa may gidili panlitan maingon nga atong tahoron ang mahal nga birhen. Naaba na mo tubong sa Biblia? Pero doon ay uban wala kapantay. Asaban napit kang gitudlo sa Biblia tahon mahal gabi rin kato di ay nga niingon ang Anghel Gabriel nga maghimaya ka Maria puno ka sa grasya Ginoo na kanimo bulahan ka nga sa ato pa gitahod gipasidunggan si Mama Mary sa Anghel. Pero ngayon juga nga atong tahoron si Mama Mary dili ko kakabasana. Pero wala po naingon nga, wala po giingon sa Biblia nga ayaw tahura sa mga Mary. Klaro ba? Kaya nga naman, sa ako na ginaingon lagi, ang tanan nga mga pagtulunan sa Katolikong simbahan, binasig yun sa pagtulunan na gitudlo sa simbahan. No? Kaya naman, kaya ang pagtulunan na gitudlo sa simbahan, tulunan. Sa man, scriptures, tradition, and magisterium. Klaro? So, dili gina mahitabo nga mo doon natin pagtulunan nga nisupak sa kaubot o sa naa sa ato agwan naa sa Biblia. Dili po na mahitabo nga naa tayo pagtulunan nga nisupak sa tradisyon sa simbahan ug wala po tayo pagtulunan nga nagsupak sa gitudlo sa mga obispo, sa mga kardinales o mga kapareha. Amen. So wala siya. Inaana ang Katolikong simbahan. Kaya kung dili gani pananlitan, walay magisterium, walay central authority ba?
walay Central Interpretative Authority, no? Kay kini mang magisterium mo man kini siya ang Central Interpretative Authority. Ang mahitabo ni ana, daghan mo na gitawag nato og doctrinal fragmentation. May mudaghan pag-ayong relihiyon mo nang ang resulta manghigala perting daghana kayong mga daghan kana mga laing relihiyon nga wala sila magisterium, wala sila Central Interpretative Authority, perting daghana kaayong mga relihiyong lain. Puros na sa puros na sila mga gitawag nato sa in English o Christian denominations, pero perting daghana di para natong Katoliko nga usa ra gyud. Kaya naman doon naman kita magisterium, doon naman kita Central Interpretative Authority. Kaya nga naman ang atong pagtulunan nagagikan man sa tulo ka sources. Sa ganito, scriptures, tradition, and magisterium. Bueno, balik-balikan na ito na ang mga lawang higala, no? Importante kaya na siyang pagtulunan na kay mo yung rabadayan ng mga laing relihiyon na ay mabasa sa Biblia. Palitan ka ng panguros, maingon nga gitulubas Biblia ga kining gitawag og dita pa panguruson. Maingon pika nga wala lagi pero apo gitudlo sa Biblia nga dita pa panguruson. So tubag-tubag mo yan. Hindi na sa takbo ba? Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre, may nakadimag ka, panabilan to sa kaninyo, manalangin kaninyo ang dasong kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!